Jessie, taga-asa ka, Jess? Cagayan ra? Patag. Patag. 20 imong edad? Sir. Mr. Boss, yes. Sa imong edad nga 20, nakarelate na day ka ng gidedma ka sa tao or ikaw ang nandedma? Marag ako. Ikaw ang? Ako ang kuan. Nabuta nga na kuan. Unsa nga kuan sa kuan? Sa gibutang nga kuan mga lamisa, atop. Jesse. Sure ba? Magay klaro Jesse eh. Magay klaro eh. Next na lang nga caller Jess ha. Okay, may klaro man. Okay. Sure ba? Okay, nabutang anang pagbutang dia. Sa nga butangan na dia. Narapod na ba? Kamu ba kuan ang may tabo bitaw? Kamu ba i-hate sa mga kuan listeners? Pag way klaro ba mo ana biya ng mga listeners daniyo dagang kay mo text dayon nga. Sa man ay mong caller Master Popi o man ay klaro. Nya na koy mahimo ana. Nga kamo may ga-decide nga mo tawag. Hello. Hello, good evening Master Popi. Good evening kinsa ni? Si Patricio Dalogdog din. Patricio. Unsay kuan Pat? Unsay imong na-relate sa atong storya tonight? Bali ka nang dedma bitaw ka. Nadedma na ka. Pila imong edad kan Pat? Kuan, 25 Master Popi. 25 and then mga kanus-an mga previous relationship nimo? Oo. Unsa ni kapila nimo nga girlfriend? Si Bali at first. Pinaka first nga girlfriend. And then unsa man di ay okay ra man ka inyong kuan primero inyong panag-uban? Okay ra man siya tapos kana bitong ginabuhat nimo tanan effort after sa pila ka man niya murag baliwala na lang bitaw niya. Nganong nakaingon ka nga baliwala unsay mga sinyales? Di bali ka nang sauna, bali sitke mo. Pagkatapos kanang biglaan na bitaw nga nanay mausab niya. Unsa lagi mausab? Kanang dili na kay nimo wala na kasi time. Min pinanglanon nimo siya wala. Sa una day unsa day siya sa una? Bali og sauna bali og unsay gusto nimo nga kuan na siya. Unsay nga kuan? Unsay nga kuan na? Bali kanang itawag ana. Kanang bali sa effort nimo bitaw unsa koy effort nimo nga ginabuhat nimo sa iya tapos ginabuhat ko niya nimo ha. Ya bali mawala ra bitaw. Ay sa wait lang ha. Ato sang klarohon eh. So na kay effort sa una, unsa nga mga effort sa for example. Unsa nga effort? Nag-date ba mo? Nagkuan ba ka? Niadto ba ka sa ilang balay? Unsa nga effort? And then what did she do about it? Na iya man kang gikuan. Hello. Hello, Master Bobs. Agi kusog kaayo atong radyo, Brad. Hello, Master Bobs. Kusog kaayo atong radyo. Ay, sorry, Master Bobs. Okay. Ayan. Unsay pangalan, Brad? Si Jem ni Master Bobs. Si Jem? Jem, yes, Master Bobs. Dili JM. GEM. GEM, okay. Jem, pila edad na to? 31 ko. 31. And then, unsa imong na-experience di ay? Master Bobs? Unsa imong na-experience di ay? Kuan, kanabitaw nga baliwalaon na bitaw kasi imong partner nimo bisan o kanabitaw grabe na nimong effort sa iya, makatagi kag time. Karon ni nga year or Kuan, Master Pops, na past na ko mga relation na mga kapila nga girlfriend ni siya? Master Pops? Ikapila nga girlfriend ni atong gaistoryahan?
kuan ka siyam. Ikasyam, unya kani imong girlfriend karon, kapila na ni siya? Kuan na ko ni nga Master Pops. Ka pulo naman ako niya pa. Okay. So siya ang sunod kaning recent. Oo. Mm. Ang katoy ikasyam, medyo okay pa mo sa primero. Oo, kuan man. Pila mo ka years ato? Kuan mi ato Master Pops 2 years mi ato kapin. Kano sa man siya nagsugod og change? Paglabay og mga kuan ngan hapit na mi mag 1 year. Okay. Unsa may nag-change di ay? Kuan mo gud Master Pops kana bang at first maatiman man siya. Atiman man o. Unsa nga ati man kanang magkuan, magluto sa imo? Mo ana man ko sa ilang balay ka pag mga ulami yakong ga anan andaman og makaon. Ariglado kay ka. Oo, pero giinan ako siya nga ako may dapat may munta na si Muhammad. Siya nga sabi lang ko. And then ana po din ko nga sige. Siyempre, balos-balos man pero kuan Master Pops. Pero sa akong una biyano po na ako nga ako may dapat manggidon ta mo panani. Galing lang mga after hapit na mag 1 year. Oy, si busy naman. Busy meaning? Wala. Siya kanabitang pag once nga namin mga importante nga panahon man, sari. Moingon naman og man nado si Lilakaw. O tinuod man pud nga na Lilakaw mas kasabot mo ko sa iyahaman. Pero sige naman good. Gano man to tungod to kay na siya bag-ong trabaho, unsa ba? Kay taas ba nga panahon siya nag-standby Master Pops. Okay. So, katong time nga areglado pa kay kaniya, wala pa kay siya trabaho to. Oo. Although na to siya trabaho, pero kuan. Relax. Marabag na himo. Panimalay lang ba? Okay. Panimalay lang. Bali, nasa gibantayan nga tigulang. Then, pagkadugayan na undang man siya dito, so dito lang sa Saswan, pila. Unsa na baligya? Unsa may yan trabaho? Kan lang. Tabang-tabang na siya yung kanan mo kunog sudan. Unsa may iyang kabisihan di ay dili di siya like di ka makaadto dito, unsa ba? Kuan man. Long distance na mo. Kuan man Master Boss, dili man ingon nga layo gyud. Atuan gud. Nya karon pagkasugad nga nakatrabaho na siya din ni mismo sa Cagayan. Uy, hindi naman busy siya siglakaw. Ang mga lakaw niya, pila ka buk percent ang importante, pila ka percent ang dili importante? Kung akong iano siya Master Pops, kaya ang katong mga dili importante kay nasa mga 70. Amo ba? Mas dako lugar? Lambot na, yun saan niya na pabunaw na Master Pops eh. Wala niya gikuan, wala niya like pasaylo ako, ana. Ngayon siya sorry man. Pero sabot na lang po na ako po ba kay siyempre taas-taas po may panahon nga standby po dyan man po. Unsa maning mga 70% nga dili importante nga mga lakaw? Ay, kanagod bitong kwan Master Pops kana bang mahanggat yung mga barkada, lupad. Inom. Kwan kana ang mga video-ki. Ande di ka makauban. Sayran po na niya, Mr. Post, nga ka ng busy ko sa isip nga mag-guard. Alay halos naka-day off. Niya. May may time man nga maka-uban dyan ko. Pero dili gyud mga bitaw murag mahimo bitaw nimo bitaw nga saksisib. Oo, dili. So unsa imong gibuhat atong na-feel na nimo nga murag kuan? Imo gid siyang giistorya? Gi-confront kina ako siya Master Pops. Away gid mo or kaning masinsinan? Masinsinan lang ako, dili magkukuga kun gusto nga magdako mo yung Master Pops. Unsay imong giingon sa iya? Kipangutan ako siya nga kuan naman kay ngunana naman ka karon. So problema na to man ko nagkulang si Moa. O kung kuan mangani oras mangani pinamibigay ko mga yung dispensa sa Moa bayapod nga kuan ko kada ligyat pero ga adtuan biya ko sa inyo.
gagahin biya di kog type. Nya unsa iyang mga tubag? Ingon po dayon siya Master Pops nga. Oh, naman kana bang alay usahay bitaw nga murag kakuan ako sa imuha. Gakawalaw nga bati sa imuha. Siya na ni amin. Oo. Kung ano man, sige kulang sa akwa day. Mapunuan ra magud na nagod. Di ba kung love ni mo ang tao, makasabot magaon sa iyang kulangon, di ba? Dapat imong gakson bitaw gidugon sa iyang pagkatao magud ni parehaning nakoy. O kulang sa imo gapunon maginanapon na pero kanang gabali walaon murag lain naman sa istorya. So, kumbaga guilty siya. Oo, ana gid Master So ni amin siya nga sorry gyud pero unsaon ta man wala na pug koy love nimo ana. Oo, inana na gid ni dugay pa to niya gi ano Master Boss. Sa imong tanaw walay lain tao, walay third party. Kuan pod akong gipangutana yung mga kuan ubanan dayon nang uyab do niya. Pero kuan man po kita po lagi gakuyog mo na sila kay syempre tungod po sa akong kabisi sa trabaho. So kumbaga giunsa na nimo pag take to, giunsa nimo pag accept? Kuan man gud to Master Bobs kay ako lang pong nona po nga siguro murag ado na po tingali rason ako o na po rason nga ningunana. Unsay advice nimo sa mga kanang mga babae or lalaki nga kapang dedma karon or naa karon sa stage nga medyo wala sila ka-realize na dedma na din nila ilang kuan partner? Ako lang masulti sa ila. Kaninyo tanan mga babae lalaki nga kapang dedma sa inyong partner, may mo minusin na ninyo. Or kung may mo ayaw gini na buhata kay dili lalim nga masakitan ka. O kay adlaw gabi ini mo na gina kunonan madala na nuno mo na Master Post bisa sa trabaho nimo. Sige lang pangutan anong iya mangingon anak ko. Ano iya pa man kunan. So dili lalim sa tao nga gidedma sa partner. Labi na bitaw kaning grabe na nimong hago baya sa duha. Lagi no? Frustrating, kumbaga frustrating. Diya gina mahulog Master Boss. Kay ngano pa-frustration hopeless naman ka din hindi siguro ni madala ni kuan. Maluya ka sa imong emotion o maluya pug ka sa physical. Yes Master Pops. Mo kuan uban gid na sila kay. Ang maapektuhan ang adlaw. Okay, pagkahuman na dayon. Mingon naman lang din kapod din nga siya gani bitaw gabaliwa na makahunaw na pud ang tao din na Master Pops na mag-cheat. Mo na makasala na inoon or ana na inon mapangit na inon. Master Pops, dai na mapadulong. Sige, i-greet na to imong mga kuan kay wala na imong oras, 10 minutes na ka. Sige Master Pops, greet na lang ako mga kaubanan diri karon sa mall nga ga-duty. Dyan sila Manilito, sa mong sir na mo dani si Atan. And kuan pod Master Pops. Bisali po sa Master Pops. Ay, salamat. Apil. I love you too. Wala ta. Unsay imong request? Kuan akong Master Pops. Longer Master Pops. Sige. Thank you na-off na gid siya. Naka-timing pa gid. Dagin salamat Jem sa imong maidlot nga sharing. Basin ay babae diha makatawag diha, basin kani isa ka tao nga nadedma. Basin ay uban diha nga kuan. Lahi og experience. Hello. Yes, hello. Hello, kinsa ni? Agay kusog kaayo ang radyo palihog. Ayan. Agay kusog gyapon. Agay. May tabo gyud ni mapalong ni. Hello? Hello. Palong yun. Sa onta na. Na tayo mabubuhat dyan kasi kinusgan nyo Pag nakusgan nyo, napalong yan. May mga 2 minutes nga sharing be. Hello? Hello, may gabi. Ay, wala. Wala. Ayaw.
Sayang, narabay gusto ano? Ay na lang. Sunod na lang. 9 kabuk girlfriend. Grabe siya. Dapat didmahon na siya kay Palakiro. Diya. Naka 9 girlfriend lagi, pero wala man gidungan. Ay, suya diya. Basta day dagan ng guya, Palakiro lugar. Diba? What if iya tong giayo tanan niya? What if kuan lang siya gisugot? And then siya po'y gibiyaan. Wala ta kabalo. Do not judge. Unsa man na yung mga color Master Pops? Oy, way, siguro wala man siguro na naminaw. Team sa lagma ni Dere. Wala na tayo igong tayo mga pamilya. Sorry you guys tanan kay wala na nakalas atong time ganina sa atong Clarex. Why Clarex? Kung si kinsa patong nakakita, siya patong dili kakita. Kung unsa nay nang hitabo, kung unsa nay nang hitabo, no? Pero ang nakabalo kung unsa nay nahitabo, nagpakabuta na lang para sa hinigugma. Hay, sinadyoy mga tao, Master Pops, nga kung unsa kadako sa imong natabang ing ana rapod kadali sa ilaha malimtan. Dili naman unta siya buta, pero nganong dili niya makita ang importansya sa iyang uyab. Dayon ang iyang uyab nalay nagpakabuta. Pero God will make a way kung kamudyod sa usag-usag. Salamat sa atong mga kapamilya nga nakibilar sa ato karon. Thank you so much sa support ninyo sa Dear MOR. O sa mga naghatag silang opinion kaganina sa akong questions, sana namoy na-learn mga pamilya. If ever you have learned something tonight, pwede na ninyo i-post sa inyong own FB, Twitter baka na diha, Instagram baka na diha. I-post na ninyo kay basin kanang nga pagtulunan makatabang sa uban. Hinaot nga kanang inyong natun-an dili lang magpundo sa inyo or magpundo lang karon nga adlaw. Hinaot na magamit nato na puhon-puhon pag-abot sa panahon balagway panihapon. And of course, wala naman ko ikong time mga pamilya. That's 12 in punto. Babay na ko sa inyong tanan diha ha. Sensya na sa katong mga nakarelate nga na blakan sa uban. Nga nanawag nga wala ni tubag. Sorry, next time na lang. Wala na ko igong time. This is Master Popi saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow. Ang atong episode sa November 20 nato. Nga storya is #Dear MOR Subok. Dear MOR. Miss na namin yung dating ikaw eh. Sana bumalik ka na. At sana maging masaya ka na ulit. Higit pa sa sayang meron ka dati. Abangan mamaya sa Dear MOR. #Dear MOR Subok. In Bisaya, kanang musulay ba? Subok. Susubukan mo ba? Diba? Na ba kay courage nga mubuhat? Sa kaning. Mo ba ka na? Courage ba ka itong storyahan tomorrow? Abangan na. After sa MOR University, nga alas 8 magsugod, alas 10 pa rin ang ating new episode ng Dear MOR Subo. Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong mga ilong. Ready? Ready?
Kiss ko, bi. I love it. O gibilin ako kaninyo ang kasabihan gikan kani sa atong dramang pinamagatang hashtag Dear MOR Dedma. Tungod sa kalipay, usahay mabuta ta ug madedma nato ang taong nagpalipay nato. Kung dili nato maagapan, basin magka-amnesia na noon ug ang tanan malimtan.